Ginapapaspasan na ang pagpangandam sa batasang pambansa alang sa ulahing State of the Nation Address Consona ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipahigayon karong Lunes, Hulyo 26. Sumala sa House Secretary General, limitado lang ang mamahimo makatambong subay sa ginapatumang minimum public health standards, 350 katao ang gilaom ang makatambong sulod sa batasang pambansa diin requirement nga fully vaccinated na ang mutambong. Hinuon dunay video conferencing kun dili man makatambong og pisikal. Una nasab nga gibutyag ni Davao City Mayor Sara Duterte nga dili kini pisikal nga makatambong sa sona sa iyang amahan. Gibutyag sab ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque nga nag-rehearse na kagahapon si Pangulong Duterte sa iyang speech alang sa iyang sona. Sumala sab ni PCOO Secretary Martin Andanar usa sa mga hisgutan sa pangulo ang disaster response and mitigation. Sugod karong adlaw, gi-lockdown na sab ang batasang pambansa isip preparasyon sa maong programa.